TCH Ano na? normal sa mga riders diri. Banking mga pandagang kanang What? sini pitik. Ano yung Shout pitik? out mga pitik. Pitikers. Oh, reflackers. Usahay diri sa mga tao pero pag takpo na mga pitikers. Abi na ko na siya angkas siya ang angkas. Kay ano siya anak ko murag yung angkas kay way sanina. Siya man di ayo na. Di ibo ko. Isugay na ako. Bayag ka gay. Di lagi. Dahil nag-ulan. Wala eh. Ani lang diri ha, diri lang ha. Banking mga tonto. Ba diri lang ani lang sa kamot. Oh, daghan sila mga kwan diri oh. Karindere ya. Diri sang dapita na ana diri. Na yung mga kananan. Slow curve. Ahead lagon. Remember this lagon. Tingog nang imong kuan ka? Wala. Ganina. Pag Joseph Prot lagi. Oo, matay Joseph. Dire, mga ingunan, inindog yung manual. Manual ang sakyanan kay na-change Girl. Change girl. Change Change girl. Engine brake. Change girl. Change girl. Change. Nagada mo ba to? TCH makita na to ang kuandero niya tong kang pinakataas nga kuandero ba? Bawal ya diri overtake. Oh, bawal na siya. Muhapit mi sa tops. Oh, tops na no. So ay Balamban TCH. Taasan, takasaka. Brum. Taas ang dire. Kani ang pinakataas no? Oo. Hangad gid pa. Hangad ni dire. Kay ma'am, amot dire ba kang magsaysay dito magsaysay sa kuan ay? Boundary ra man siguro. Kani hinay lang gud ni siya. Napagitaasan eh. Murag di na siya kasaka. Kani forest sa mountain town. Ambot na human na ba kani? Wala pa. Cool adventure camp. Ano sila no? Gay nagsiyok na siya. Ha? Wa pagyapon? Nagsiyok na. Yung dagat? Oo, okay. Di gina diri pwede mag-overtake. Hindi, kaya may kuhan. Sugat niya, wag ka kahibaw ba? Kalma lang kita. School zone. Hinay-hinay may eskwelahan. Ito rin. Nasa man ang school? Kung po siguro school nila dire. Wala, tingnan mo daw bukid is the fogging. Hinay-hinay na sa dang Sorrento. Ay, ganahan mga rider dire kay pwedeng daghanag. Pwede lagi Dire sila si Tem Tagumpay. Oo. Dire bitos. Oy. Nagkuon kayo no? Kayon man ko. Ngayon ka? Ito lang kasakuan. Kabihan. Baluarte. Mga riders oh. Bangil din oh. Down kayo. Tulan gang. Tulan ba? Okay. Barangay Hall sa Kuano. Buli. Barangay Hall sa Consuelo Moroy. Consuelo see, this is the Laong pila niya. Slow down. Hinahinay. Kimba. At pa sila. Curves ahead. Bridges.
Tapos sa bukid oh. Yung mga kuwan diri, bulot-bulot yung mga kuwan diri. Kita mo, tunat-tunat sa diri kay kuwan man eh. Yo, Tunat ka kay? para makakunat kay nagsaka niya mo. Dire mga gasolina imong sakyanan, ya dako kang makina. Yan yung inuho ron dire. Kan laton kini sila mga diesel man eh. Vertical na eh. Kimpang. Kanang West 35 gang nindot din na dito. Oh, naman ay kuan. Entrance. Sabi na ni Maho na. Diesel wala, di mo na. Basta diesel. Mag-uban, mangguro na sila ka. Daghan man ta nagtinyan. Di man kita ka overtake no. Kini mo ni habog gid sa diri. Kung na kay saktong power sa imong sakyanan diri, pwede ka overtake. No, birada part. Na kapuya ato no. Trans Central no. Kana o kanas lamo ko. Grabe ka. Di ko pwede saka kay na eh. 10 Ang minutes pinakasaka ni kanang nas taas. Dato last kid niya kuan ba. Magani kay human-human na diri. landslide eh na dito. Picture sila. Ano ko andiri. Hangak lagi ka nga. Kaya mga kangat niya. Kuan. Diri yung kumalian. Ano mo mag-alkansyo ng diri yung lining. Hinay-hinay siya. Ang hindi ko ganahan magbalik-balik diri kay kung kada adlaw kada mo age dali ka na magupa yung lining sa sakyanan ano eh. Diyo ka, nigid ang pinakatunod. Kanya may pinakasakan eh. Guys, sakit akong dunggan. Buliring Hindi dyan. mo ako ng Kinsa man to ang ano mo ha? kanya yung mga diesel man sila. Vertex sila ako. Gusto yung Innova kaya ako malumot din ng Innova. Oo, paunahin ang Innova. Murag di naman to kalakaw ang usa. Katong Innova nga usa. Parehas din sila no. Pero pag uning usa. Gas ganito. Hinay lang ka kay. Pinahinay manual siguro ni. Sports runner ron Innova. Daghan mo na kay. Puno. Puno. Kuya, ito ato ba no? Slow down, road is slip. Mo ni pinakasaka dire. Mao. Ooh, we are on the top. Piyaw ka idea. No? No. Pinahinay ron siya kay Nahinay ra sa ta. puno man. Kay puno man sa ta. Tungason ka ayo no? Pinira na siya. Ba no? Nya ang kana pagiduhang dalan ba kay down no? Saan na sige Abi na kong babae sige, din. sige pa na trabaho dire nga. Samo ka ayo. That is the offer. Murag diri man ta di stop at gan diri ka. Kita kay stop dire kay. Unta dito sa lagi. Ha? Ang igso. Oh. No ta pa. Wala sa dire. Mauna ni ang pinakataas. Wala marang pagod. Alam niya, slide din na daw.
Flashlight or gikuan? Flashlight no. Mag-una mo dito kung gusto mo. Una, agoy na pag ayaw sa. Kaya na ayaw sa. Tulo kayo. Ayaw. Dili. Na ayaw sugata nga. Yan nagpabuntot pag yun siya sa doon. Kinsay nakababuntot. Ano, delikado ka itong anak ka ng puno ka itong kuhaan niya. Mag-anak kay ka. Grabe nakafag. We are in the highest part of the portion. Trans Central. Dito, di na ako makita. Unya na lang. 11 minutes. Nasunod mo gano'n sila na mga motor. Alam mo ito. Ay, ito ang. Lamgang. Diri apiki kaing dalan no, naglain ang dalan ko. Oh, wala. Suga niya oy. Suga niya ato oy. Uy, diri dito magpahinay ni ala, pag wa jud kay makita kay pag. Dapat diri magsusunod. Dapat overlooking na diri. Suga tong the city. Pagit siya. Ari na ko nga katong nagwa ko sa sounds nga nag-uwan dire. Ting paga eh. Grabe. Ay, pag oh. Pag na siya, hindi na siya aso. So, this one, dapat klaro dito ang Toledo, pero wala na yung kay mo clars. Dira tani mo na na. Kita na mo. Manihi banta. Kanawa. Hala. Kanawa. Okay, mag-hazard ka kang. Super fun. No. Hala. Waktan kita ka. Hindi ta mahulong sa dito. Hindi. Dito ko na. Pag kayo diha ka. Delikado man ang. Oh. Ay, tuan, we are open. Unsa man na? Kikil. What's up? Overlooking na daw. Pero, ay! Diretsyo na ta. Mag-speak. Tumuglaw no? Oh. Ano, nag-fagid siya gang. Ikagay. Feel kayong bugla na? Moras. Marag bagyo. Panganod ba ni Kang? Panganod lagi. Mahuli ka ng aeroplano. Mag-goan turbulence. Mahuli lang. Low-lying clouds gani. Mao nang fog. Buglaw kayo no? Nag-hazard ka ba, Bi? Di ka makita. No. The first time din ako, kapag kaayo, i-stop sa na po kay 13 na.